Ano ito? Chingpet? Punta kami sa gano'n. Ano ito? Paluwa? Paluwa? Ito ba? Ito motor? Dara. Punta kayo mga kay. Punta na ito. Paluwa. Na moder ka. Ay, Kabukin man kay ni sir. ay tayo mo may sugo sa mong kuhan. Labaw nga. Nung ga checkpoint na moder sir nga dako makaining lasang diri. No, nakita nimo ning gabagyo pagani diri sir oh. Nya nganong ga checkpoint mo diri nga. Diri may giyasahin sa mong labaw good. Dong nya. Checkpoint ni ani. Pangitain ka na mo lisensya. Sa mo lisensya nimo ron? Nang mo lalam na kaning mata. Oh, why is admiral? Sama na Sa man eh. Bantak bisag na po yung mga gato ron. Sa uniro na ako ba? Sulayan ako sir, og nabay lisensya diri sir. Kaya natawa na lisensya nimo da kay tong kanon. Ay, kuan diri. Katuno nagguba na ning Nantawag akong kuan sir. assistance kay bisag na kuan. Tay Junior. Armas o si Armas na. Di ko ka pauli ani sir. Kuan ba ni? Sama ni. Patay laiter man ni sir, wa jud ko lisensya diri sir. Ay di maayo na da. Bilin ko na ni motor. Surik ay sir. Bilin eh. Surik ay sir. Saon magugwa ko ka dalang lisensya diri sir. Bilin kini motor mo kano. Dili kompleto why kuan. Why sa pero. Maning wala pa ni kali kunya. Asa man kani Sa kay wagi rong motor da tukurahon kay. Bilin ko sir. Bilin ko na bilin. Ayo pa to mo sir. Apa dito Asa ka sa ba to dai no? kuan kanang bayawan pa sir dayo para kay ning Asa rektor ba yan? Barangay Kalubhan, Sitio, Talibunan? Ay, bilin ni motor ang sir kay din. Kami ba taktak restore ba ang sir kay maluoy ka sir. among ipalapos na ba kay sir pero lista. Ay, Sa luar yo po ninyo sir. bilin gini dong, bilin eh. Oh wala pa ni helmet Oh, wakay helmet ha, bilin eh. Bilin ni motor. Kako ka. Saan man po sir? Nabilin man ang ay buko itong helmet sir. Dili kay bilin gini. Kaway di malakan eh. Bistro, wala bistro. Ay bistro for expired. Ay. Bilin gini. Ay, ayaw. Bilin. Asa to? Di. Pula. Tumba. Patay di ko kauli ani sir. Bilin gini. Samo. Bilin. Samo kada ko violation kay sibat kanya. Samo kada stand ng motor. Stand. Bilin. Pasaylo ako sir. Bilin gini yung motor dong. Kuan sir. Dili. Kabanaba na lamang kanila ko. Tigas yung gini motor. Baon gini motor kay. Violation. Sibat kanya. An. Ito gini motor. Ipaw na ipaw. Patay ko aning papa sir. Ay, bilin gini. Dili. Patay kong papa sir. Ay, maayo na. Huwag mo patay ka sa papa mas alakan sa misa mong gitarwaan ma. Tatak me. Patay nga ni. Bantay ka nun ay. Kuan. Tatata ko na nila. Jatos muna kuan, maestro na mo dire. Standing motor. Wa, driving. Saan pasaylo ako sir? Ay, Uli dala rin motor jeep. Kare dire pare kay pidala rin. Ano lang ko sa? Oh, pidala rin mo. Motor na eh. Diyan ka kay. Ikaw maghila ka daw magbilis ha. Sana ni motor di ba ni? Anda dai. Mayra po na ron sir. Anda na tumba magod. Mayra po na sir. Mayra po. Ay, Ayo sir. Ayo. bilin eh. Bilin eh. Di ba? Di man anda dire. Pasadan. Ano na? Sige sir. Ako ka. Hoy. Sabay. Ano mo?
Dili na ay. Ang. Pila na lang. Pero na ay. Tara. Oh, I got chicken.